Hi guys, good morning. Nag-ulan na pagyapon diri sa amo karon maglimpyo-limpyo ko diri sa among kwarto kay pila ka adlaw nga wala ko diri. Murag something na ay mga abog-abog diri dapita. Atong limpyuhan tanan. Niya ang diri pud sad na side ato ning i-arrange dani. Mao ni siya ang mga sanina nga akong gidala, then kauban sa mga gipanghatag nga sanina pud no. Karon ato ning halongkaton dani. Kani siya dili ni siya bulingon ako ni karon ipamilo. Nya kani akong crocs ako na ni siyang gihugasan. Kay akong gibrasan siya kay para magamit na sad dayon nato no. Nya pagsalibrit-brit diha. Ni tunis ko ma. Pagpa gana bagi daning gi Agpa. kani dani. Mao ni dani ang gipanghatag. Kani siya didto, Vona, thank you so much sis sa imong gihatag sa ako Mao na ni ang nabilin. Daw katong kuan. Duha ka kuan katong pang down bitaw di ara. Nya ang gihatag ni Madam Tingski di ara ato ni siyang ipakita sa inyo ha mga madam. Kanidani, karon pa nako ni nahalungkat kay I'm so busy. Nya karon atong ipakita sa inyo ha mga manang. Naidaghan mga sulom-sulom dani kinahanglan maglimpyo jud kog taman karon kay para limpyo ang atong kwarto. Mami Vic, thank you so much. Nya karon guys, kani ato sana siya diha ibutang mga manang diha. Karon ako ipakita sa inyo ha ang mga gipanghatag. Daw kaniya kang Madam Tingski ni siya katong followers namo sa Provincial Hospital. Provincial man sa una. NMMC. No? NMMC. Oh, di ba? Si Do Raymond. Nya karon ang kaning isa ato ni siyang Danay, kwarta piso. Dana kaibutang. Siga na kaayo kay akong gipulihan sa kuan suga. Nya karon ato siyang ipakita. Hala, di ay na pagi kwarta. Di ay bag nga gihatag ni Madam Tingski. Sosyalan kaayo no. Thank you so much, Madam, for your blessing kay imong gi-share sa ako Huy gamit biya kaayo ni nako pudsad. Kani siya. Nya kaning isa ato siyang tan-awon mga manang. Kay naay daghan kuan dani giveaways nga gibutang ni Madam Tingski. Aw kani sa unahon nato no. Wala dress biya ni siya tay. Asa ka pa. Pesa pa. Oy. Launsa may siya. Murag blazer. Murag blazer siya. Ako sa nibutang sa kuan tripod. Si Sherwin nagkuan siya dinhi, nagluto siya sa iyang giluto di nagsagirit man ni Dani. Dara. Ay lagi na. Katuntang gabon mo imong giluto. Wala katul na ni akay ngano karon pa nabalik ang kuryente guys. Kuani sa niya Pani ang kuani sa niya kay mag-ayos na kay limpyuhin na Limpyuhin na kanay itom-itom na. Limpyuhin na na. Kay magahi na kay na maayos na po na ang kuan. Kana kani labas man ni siya. Tuon na naman kanang lamit na. Okay. Pwede na niya. So ilain lami kani tanan luto ni. Hugasi sa naa trapuhin na dana, limpyuhin na dana ha. Kay kuan ko dan. So karon di ara ato sa ibutang sa kuan. Dani nato sa ni siya ibutang. Ang kani magud bedsheet puti, mao nang kung agkahubog siya, di gina ko si pasudlon dinhi. Bahalag diha ka magkatulog sa gawas. Naputi kayo niya hugaw kay ang tiil niya, di ra ba gid panghugas dayon. Ay di ko pagkuan na kay kinahanglan jud nga always limpyo ang tiil. Kay kanang mahubog siya, di man ginako na siya pasudlon dani labi naghugaw kay ang tiil.
Mabitaw usahay nga labyahan ako siya sa tubig at kapugos na siya pagkuan. Hugas iyang tiil. Diara. Guwapa man day tada. Guwapa man day ko karon pa kun hibaw. Char. Bitaw guys, diara. Ato di ko ano. Hayag na kaayo kay laing bombilya ang akong gibutang. Ang bombilya dato sa CR mo akong gibutang gani sa kuan. Sulod. Ani ni siya oh. Di ay. Ato sa likod na itong buhok day. Yan napod sa kuy mga punda nga gipampalit dito sa ukay-ukayan datong niaging adlaw. Diara. Oh. Hello! Kutsada ka ay siya. Huy, Madam Tingsky, thank you so much ha for your kuan. Saan man ni aha? Hindi siya day. Anak siya. Oh. Oh, di ba? Hala, ngayon ang bayot. Di ba? Ang ngayon kaayo. Hala, dagan kay salamat ha. Thank you kay Madam Tingsky sa imong gihatag. Oh. Di ba? Kani pud sad siya. Hala, oy, naay ko ang biot-biot. Biot-biot, oh. Nindot, wala, siksi kay ko dani. Oh. Pwede rasad ni siya mag-short pant ko. Na, biot-biot style, oh. Tanawa sa kilid. Pwede ra ni mag-short pant ko. Hala, thank you kaayo, Madam Tingsky. Nya, kanina sad siya, guys. Ato na sad ni siyang tanawon, kaning bags. Kaning mga bag. Gamit kaayo ni nako kani. Hala, dirita karon, dirita una kay naay suludani guys. Naay suludani. So diara. Madam, thank you very so much. Diara ang sulod. So kani siya ay matol bay pagbasa na. Sabay pagbasa na. Matol lipstick. So karon ato siyang sulayan. Na nagisi na madam. Nagisi na oh. Diara atong sulayan ha kung unsa ka patsada. Hala. Handyan. Be? Hala. Ay. Mao ni siya ang color mga manang. Atong ko anon. Sulayan. Kung sa takagwapa dani, no? Baji kaayo, no? Tanaan na to, ha? Mura na kog simod sa kuan oh. O diba? Salamat so much. Oh, lipstick. Ang kaning isa Flash Ribbon Shining Immortals Highlights Patting Powder. Uy. Wala pa naablihim man. Adi lang nato ni hilabtan kay wa ko kasabot danig para asan ni patting powder ay para makita pud sad nato unsay hitsura atong ablihan. Oh. Hala, salamat kaayo Madam Tingsky for your gift. Hala. Para asa ka ni siya? Hala. Diri ta karon na. Unsa man siya? Patting powder. Pulbos ni siya. Atong simhuton. Ay! Hala, di man di siya pulbos bayot.
kuan na ay nagilak-gilak oh. Nagsinaw-sinaw man. Sa man siya, madam. Nagsinaw-sinaw siya oh. Hala, oy. Be? Hala! Sinaw-sinaw akong kuan. Kuan siguro ni siya. Ano, nagsinaw-sinaw na gid siya oh. Pwede ana ra siguro ni siya no, para ana ra. Ay! Para ana, sinaw-sinaw gamay, sinaw-sinaw. Lah, nang lupad. Ay. Lain lagi ng ignorante ta kay ngano, di ta kay balog para asa, para unsaon. Oh, di ara powder. Shining Immortals. Basta mauna ni siya. Na nagsinaw-sinaw na akong kuan oh. Na nagsinaw-sinaw na. Di ba ta mga unsa dani? Na nagsinaw-sinaw oh. Samot ang tagkagwapa mga manang. Ang muta bayot atiman na. Naay nang lupad nga mga kuan oh. Di ba ka ta dani maunsa? Bitaw. Salamat so much. Ang ngayon na siya kung naay event, no? Nang sinaw-sinaw imong naong, no? Na basuran na. Di apay isa. Pak. Oh, look at. Wow. Wow. Thank you so much, Madam Tingsky. Si Madam Tingsky, nurse na siya sa provincial. Kuha na siya kanang ang nurse 4. Ang sabay tawag ana, nurse 4, nurse na rin, nurse 1, nurse 2, nurse 3, nurse 4. Marag si Madam Tingsky, nurse 4. Then 52 years na siya sa kuan. Humot kaayo bayot. Humot kaayo, gamay-gamayon jud nako ni. Napaman kato yang gihatag sa akuan na apa, wa pa siya nahurot. Kaya to mga niagi kato pag ato na mo sa first sa Cagayan. Kaya gihatagan man sad ko niya. Tani, ako siyang gamay-gamayon. Mani. Dari ni siya day. Ato ni siyang gamay-gamayon. Guys, naabay bagyo. Kuan magudiri sa amuan, nagsigi uwan na. Lana pa isa. Maura siya no, last. Ay, naapa di ay. So, kani, ato ni siya. Sulayan. Ato ni siyang itaod. Uy, kuyawan. Oh? Kuyawan, di gold na ta karon ha. Di gold na ta. Uy, madam, thank you so much. Thank you so much sa imong mga kuan. Gipanghatag sa ako. Mami Robin, thank you. Oh, diba? Ala, gold ang bayot. Oh, di na jud tada ni mabarang kay naanatay gold. So kanina pod siya. Tanawa mga manang. Oh. Another singhot. Hala, humot kaayo. Karon pa ko. Now I know, char. Humot bitaw kaayo. Kuan siya guys kanang Miris. Oh, basaha. Miris. Dayon, Owel Rich. Oh. Tiara. Hala, thank you kaayo, madam. Na natin mga collection nga kuan. Pahumot. Sosyalan, pag ikaing sudlanan, oh. Nakaanak pa jud siya. Diba? Nya. Sa paman. Wala na. Lasosyonan kaayo. Lapatsyada pag ikaing guys. Napag-ipanda ni taguanan o kanang mga kawatan sa kuan sinsiyo. Pwede na to dahil taguan. Hello. Be? I try.
Hala, ay, thank you, madam. Thank you sa blessing, madam. Thanks, Ki. Oh, iya siya. Kaya pag yun siya. Napakoy gipang palit, yara. Kani, gipalit din ako siya sa Sandugo. Kani siya pen shop. Natin mga collection o mga bags. Isa pa man, wala na. Wala na siya, guys. Nya kani siya. May siya anggi hatag ni Alshel para kuno ni sa buhok. So ato ni siyang hot doon kay para may baon na to kung effective ba ni siya. No? Hala, salamat kaayo, madam. Napamanda niya ako mga ano, pahumot. Ito mga pahumot na ako. Kani, naapa. Aficionado. Aficionado, mga madam. Kani, kang Madam Tingsky, gyapon siya, gihatag. O, duha ni siya kabuok, pero kanina lang siya ang nabilin. Nya. Kani, kang Ate California ni siya. Mahal kaayo ni siya, guys. Nga, di apay kuan. Pen shop. Di apa. Hala. Di apa sad o. Ato ni siyang itaod. Kay para gwapat ta. Vona, di aray mong gihatag Vona. Unya kani siya o. Kani kay humot gyapon kaayo, guys. Kani. Humot kaayo. Humot kaayo jud, as in humot. Nadagan na kay kog mga collection o. Ako ni pang-arrange. Daw kanang dili na ako kinanglanon dana ako ipanghatag ni Madam Joy Joy. Kay ganahan to si Madam Joy Joy may langaw lagi. Ganahan to si Madam Joy Joy dani. Unsay dali mga tiring-tiring kani dani ako na ipanghatag. Kanang dili na ako kinanglanon. No? Kay para hawan. Okay? So karon ato na ni siyang i-arrange dani mga manang. Ato na siyang i-arrange. Kaya dani ako na siyang pahimuan sa kuan ana ang pultahan. Dani kay gisukod naman didto. Pwede siya mabutangan sa sira dani kabinet. Nya kani dahil sa taas ako pa siya pabutangan dana dito paingon. Nya ang kani dinhi ako na ni gipakuan ni Uncle kuan Uncle Ferdinand. Kani ako na siya ipatangtang. Ako na siya ipatangtang. Then akong ipuli dani katong kuan. Katong parehas sa gihimo sa kani kabinet kay baga man siya nga marin. Dani kinahanglan man pud sa ni dani harangan kay ngano ang pultahan sa CR o pultahan dani sa kwarto atubang man. So ako siya gipatangtang. Nya ang kaning dani nga kahoy kay patsada man pud sabi siya nga kahoy kung mapliniran mo ni akong ipahimo sa sira. Dayon ang kani dayon dani pabutangan ako para sa Santo Niño dani. Kay naim si Uncle nga pwede ko na dana mabutangan sa altar. So ang katong ninyo nako pwede na nako siya ibutang dito. Din na din sira din dani. Kay kung mag-order ko sa kuan sira maura man gyapon nga kwinta. No? So karon ato na siyang ipang-arrange dani. Tanan-tanan ato na siyang ipang-arrange dani tanan. Nanghatag ko sa mga sanina. Pero naanap po'y mga sanina nga nag-abot no? So another next year na pod ato na po dahil ipanghatag ang mga sanina nga di na nato ag kagamit. Nag-anam na pod sa kadaghan kaayo kong mga sanina. Kay di apa o. Di apa mo ni siya.
Look at this one. Kinahanglan pa ni siya labhan. No? Mami, thank you so much for your okay-okay. O, diba? O, okay-okay siya, guys. Dato ni Mami, dato sa kuan. Balingwan. Okay-okay yan. Dato sa, dapit sa kuan. Kilid sa Palawan. So, di papili man ta. Di ara. Kuyawan. Mga patsada siya, guys. Nindot ang iyahang tela kay kuan. Humok. O. Di ara. Ingani na ako mga suot karon dili na pang baji. Kay kita kay baji nga laki man ta. So ingani na ang atong mga suoton. Na? Kay para lahi na pud ang atong outfit every kuan. Patsada siya oy. Dagan na lagi kayo akong sanina. Oh. Kang Mario, kasi Mario kay maskin dagan yang sanina kay mura man gyapon ibalik-balik. Kana mga sanina na siya. Di apa. Kuyawan. Di apa. Oh, di ba patsada kaayo? Kuy mami dagan jud kay salamat. More and more blessing to come. Oh. Diba? Mga patsada ba yun? Nya di ay punda pod. Namili pod sad kog punda dito. Diya mga punda, mga patsada pod sad nga punda ang akong gi pangpili. Diba? Alam mo sa tagdato daning punda ha. Na tanawa. Nya di apa? Mga short ba yun? Oh, tanawa. Nya di apa pang sexy, pang jogging gid kaayo ni siya. Night crab ba? Siya ro di ta sexy dani mo suot ta. Di apa ba yun? Kuyawan. Kuyawan na laman jud ka. Thank you so much, me. More and more blessing to come. Di apa. Oh, di apa sad. Pero umanan na ko labhan sa kanang inita. Kay karon manimaho ang nilaban maskin imuhang dawnihan. Kay wana man. Di pa oh. Kuyawan. Kani dito ni siya sa Cagayan nga okay-okay mga manang. Kani. Oh, di ba? Thank you so much to all guys. And karon, kanang na ako i-share sa inyo hapon ha. Bitaw. Ako sa akong vlog, wala jud ko'y gitago. Tanan, na public na tanan. Wala na ko'y nakuan. Wala na natago sa akuan na public na tanan. Mao nang wala ko'y gikahadlukan sa akong vlog. Silang tanan, kahibaw na sila tanan. Kaya mga pabilingan ako, kahibaw na sila ug unsay akong kinaiya. Kay wala ko'y gitago sa ilaha tanan. No? Sa vlog ni Otik, sa vlog ni Alan, ako lang ikakuan sa ilaha. Ako lang suggest sa ilaha, comment sa ilaha. No? Na ako'y dagan mga comment na to. Pero kato ako mga comment na to sa ilahang vlog. Pulos to tinuod, dili bakak. Maunang akong ikakuan sa ilaha. Natabangan na nako sila sa pag-vlog. Sila tanan na nagka-income na sila. Sila tanan. Tanan, ako silang gipang tabangan. Muna akong giingon sa ilaha. Kamo na magdiskarte sa pag-vlog ug unsaon ninyo pag-vlog. Nga karon nag-another issue. Pero merong issue. Ako ang gi-issue nila kay nga na, ngano kuno gi-vlog dito. Wala may mali sa akong pag-vlog. Oh, mag-ingon nga public. Na public naman tanan. Oh, di ba? Unsa pa man? O karon kung nasuko sila, mao tong nasuko siya. Nya
nirisbak siya nga uwagan o ayaw na pagkuan kay ngano nagbuhi na mo sa istorya daw kita sa dili ta ingon magpakaaron ingnon nga limpyo ta no di ta magpakita sa di ta magpakuan sa mga tao nga ingana ta kalimpyo no ang ako lay kakuan sa inyo ha padayon mo pag vlog oo padayon lang ako am ko ingon nga agkasuko ko sa inyo ha kay ingana nara sa inyo kung sa inyong kuan sa kuha basta ako wa ko manghilabot sa inyo ha mayo nga nag-video ko dito kay para sa views natural mag-vlog ko unsa to ako pangutana sa ilaha nga di man to ingon nga kuan sayop og nagtubag raman pud sad sila og unsay naa sa ilaha og unsay na kuan sa ilaha na encounter nila unsay ilahang kahimtang di ba mao na nga bahala mo kay basta ako nitaban ako sa inyo pag vlog padayon mo kaya ako mo padayon ko nya wala koy ingon nga kuan na ang masuko ko sa inyo ha di ko masuko sa inyo ha padayon mo og unsay inyohang kuan ipakita sa ilaha nga maayo mo no basta ako guys dili ko maghimo sa vlog nga para ingnon nga maayo kay ni siya anak siya di ta magpakaaron ingnon ba mao ra man ang sa ako di ko magpakaaron ingnon dili ko mag-vlog para ignon nga limpyo ko maayo kong tao maayo ko nga pagkainahan maayo ko nga pagkaamahan maayo ko nga pagkaanak maayo ko nga pagkaigagaw kung unsay naa nako kung sa tan-aw nako nga maayo lang kuan istorya o ipakita dili ta mag-ingon nga ay kani okay, para ingnon ta nga maayo ta para ingnon ta nga kita nagi pinaka maayo Ginoo ko di ko ingana nga pagkatao kabalo man pud ko nga ang mga viewers pareho ra man gyud sad tatanan naaman tay mga tagsa-tagsa ka kinaiya pero sorry kay ako prangka ko daw wala pud sad ko'y gitago sa akong kaugalingon wala ko'y gitago kung naman ko'y gitago tungod lang dani sa among pag-uban ni Sherwin, di pa na ako isulti karon. Mahibaw ra mo puhon. Abot ra ang higayon. Okay, nagsulot na sad ka dinhi ha? Okay. Piste lima ka na. Akit ako na ako. Oh. Ngayon na sad. Kisa man diha? Is bye. Ako na sige. Kung ka gyud dia. Titik ini. Imo kasulod dia. Mario na sad kid. Anak na sa mo dili pagtak na sad mo. Lagi ko pagkuan na. Maliw ko. Lagi. Kay basig. Ako titik ko. Lungguan takag. Ayo patuloy ba? Na. Kung ba baka. Tigway sa baka ha. Masama tigway sa baka daw. Ugma na din mag-uli ha. Ay ko pagkuan na kay basig. Titiban ta ka. Lagi. Ay pag abusar kay napuno na ra ko basig. Muawas gani ni ana. Tingalig. Lumos kay buanga ka. Ay ba panghilabot kay labaw pa sa ka buanga ka. Di ka ganti, di ka hantaw mo. Ay di ka hantaw mo bitaw. Murag taon. Murag naos kaon istorya ni sa way tunong ning labaw pa sa ka buanga ka. So karon guys, ako ikakuan sa ilaha, wala ko nasuko sa ilaha. Ako lang nga mag-vlog ta kanang tinuod. Kanang dili ta magpaingon-ingon nga kuan magdepensa pa ta sa atong kaugalingon. Ako amo ko ikadlo ka, ko mao na gini ako prangka ko. Unda tong niadto sad ko dito sa kuan. Sa balay regarding atong sumad. Gignan ako sila. Nangusaman mo nga wawa nagkadimao inyong kuan. Kana ang sumad ni aning lula.
ang apostol tuwa dito sa kang mama. Unya ang katong baboy nga gaya ay para sa sumad ni anhing lula tuwa dito sa pikas. Gina ko ngawangan mo na nga di mao. Oh, ang pangaji tuwa dito sa kang mama kay si mama ang nangaji unya ang kuan tuwa dito. Di ang kalag na ana. Oh. Adi man taingon nga kuan kana ang ato na ba ang insakto mo gina ako agid agud ag kapungot gi ko na ng mga tao nga kanang sa tan-aw bitaw nato nga piling insakto sila. Unya di ay mali sila. Kita ako di man ko perfect. Pero sa tan-aw nako nga insakto ko ipaglaban jud nako naa. Walang ko'y tao nga na kuan. Apakan. Lagi. Na. Gamay na ng sipyat ni mo Mario. Tete ko mama. Manang Labihin na tinda dia mahalagan mga. bahala sila kung unsay ilahang vlog. Basta natabangan na nako sila. Tanan. Ba kung kuan pa lang sus aglikay lang gid ko nga kuan kay the more nga daghan kay istorya the more nga kuan pod. Oh, mas may nang silent rata. Paghikay dia kay gadto sa buhol. Iapas ta kanibudog, may pag-iapas ta kanibudog pa uban mo dito. Puro mga kuan, bright. Bitaw guys. Kana kay nahitabo naman. Dapat dadto nag-vlog siya. Dili na related dito sa kuan. Dili na related dito sa issue kay na issue naman. O nag-vlog naman siya nga ingana. O ni dagit kuan-kuan niya si Alshel. O gikuan-kuan niya si Alshel dato pilmerong kuan. Inya karon nagsiya na po nagpakiluoy. Kamo mismo kay balo mo og unsa og sikinsa mo. Mao nang padayon mo sa inyong pag-vlog kay ako ag padayon pud ko sa ako Napay chat ni Riluna nga Ginoo ko. O magyang nga gi-block. Ako ang nag-block sa imo ha utik. Daw sa kang Riluna kay dato nga time nag-chat ka. Nag-chat ka kang Alshel. Akong gibasa. Ako ka agwanta. Oh, si Riluna nag-chat po dito sa kang Alshel. Wako ka agwanta sa gitpang chat nila. Mautong akong gipang block sila. I-block na. Oh, kay para dili na maghasol sa inyo ha. Dili na ka kuan sa mukon. Oh. Ako ang nag-block. Kaya dili ta agka kuan ba ka agka trigger ang atong utok. Mo to nga gi-block na ko siya. Ako ang nag-block. Ko i-block na. Oh. Mo to nga naging siya nga gi-block siya. Ako ang nag-block. Kay ang ilahang chat dito sa bata. Grabe. Oh. Ako kay baw man ko kung sa insakto unsay dili gipa-block nako. Inko nga ako andi gikuan ako cellphone akong gi-block silang duha. Mao nay dakong tinuod nga dili si Alshel ang nag-block ninyo. Ako ang nag-block sa inyo tungod kay ang inyong chat grabe kaayo. Oh, grabe kaayo. Di na lang ako i-mention basta as in ka grabe. Ba kung mention pa ang tanan mga demonyo tuwa. Mao nang ako kang gi-block. Ako mong gi-block. Serilo na pag-abot dito sa kang balay ni mother, akong gignan. Mura po kag sikinsa. Maka-chat ka sa imong igsuon, maka-chat ka sa imong magwang, ingato imong chat. Tao ka or dili. Oh, gignan na mo na wa ni tingog. Manang ayaw ko ninyo paghagita. Kay wa ko nang hilabot sa inyo. Ug nasakit mo dato sa akong gipang post dito sa mga pangutana nila. Oh. Kamo na magkuan. Huna-huna og. Oh. Kamo na maghuna-huna og unsa og sikinsa mo. 'Di ba? So karon ato nang walaon
Dili na ta mag-ingon nga magbanggit pataana. Kay close na ang issue. No? Close na ang issue. Dili na ta ingon nga daghan pang istorya kay daghan istorya daghan sayop. No? Mano ako sa inyo ha, padayon mo. Kung mag-isyo paghapon mo, padayon mo og isyo. Ipakita sa mga viewers nga kamo na ang pinakamaayo nga gilikanan. Og diri ra siguro ko taman, guys. Maayong adlaw sa inyong tanan. Bye.